Nakay, Hmm. may kaan, dabagak. Kaya. Ay na. Ang kangagong ungot ka. Ang pay manahin. Anda nga ro ti ibagak lakay. Tapos na madiman ti panagrik ditan Ate, Ang pain niya ti ibagam. ti imay nga ro ni kumari nga usang tatay. May kumarim usang. May kumarim usang nga mangutang. Ayun. Imay nga ro nga umut-utang. Isa nga pinautanga kung ati sa Ay, na. 50 mil. Kunak tupay kahit madiman ti panagrik dito yung 50 mile. Tuwan ka agsang sangit nga ro. Nagpakpakaasi ka sa kulang na ka nga perpermit Ay, na. kwarta. Apo. So nga pinautanga ko na. Di balit ako na mo. Bayadan na kano nga sigod no sumangtot nila kay na ngagapo Dubai. So nga pinautanga ko na. Ang kaya? Kaasi mo. Kanaw nga sumangpait ni paring nga Borosyaw nga agga po DJ Dubai. Agap apply pa lang. Nga! Agga pa lang!